igsuon sa pagtuo. Pero di ko musugot kay igsuon mi. Igwapo mo man siya. Tama dyan natin, no? Dyan na siya, no? Pero igsuon lang sa pagtuo kay di man pwede nga maigsuon mi niya. Gwapo kay siya. Maklaro ba niyo siya, guys? Klaro na. Ay lang ko iro Adriano kay wala pa mo koy ilis kay kahapon pa ko sinina. Mga good, klaro po sa panagway po. Ang naong gani, o pagligo. Hello guys, good morning. Happy New Year. Try na mag-vlog kung kamao ba mi. Nami karon diri sa Lower Maubog sa ako ang study 3 sa thesis about sa cacao. So after na ako sa nursery, balhin ako siya diri, transfer na ako within after April or first week sa May. So dihan ako ma-terminate. Kapo yung pwede mag-study guys, no? Nga atong utog nga 0.05 lang ba magaya ba kanato ni. So prepare sa namo ang area. Ginatawag na to og land preparation before na to i-transfer diri ang cacao nga gikan sa nursery. So sa nursery gipatubo na to 45 days gikan sa seed germination tapos transfer na to diri. So i-try na mo, no. So nag-layout mi og 360 ka amo ang bangagan. So naay by 3x3. So naglibog yun sa una mo ni pag quadron, pag land prep kay need siya og dako-dako pud nga area. So try na mo. Kung makaya ba nato ni Brad? Kaya to ni Brad? Kaya kayo. Hinaot nga paboran kita kanunay sa Ginoo, no, para malampuson gini atong mga plano. O ang atong plano hinaot pod nga nagapahinaot kami. Kapahinaot ako nga iya punta kining plano para iya kining panalanginan para malampuson ang maong thesis ka study. Hello guys, nagprepare si Brajan dyan og stick, no, para may bawaan nato nga asa tatadapit nga portion magbangag og dito nato ibutang ang ato ang cacao nga gikan sa nursery. Gani kay butan akong gisuon bay. Kaya ra Brad? Kaya. Kumusta niyo year do Brad? Walay ubog. Sabaw kog ubog. Ayo kay bano kay opilibog niya akong kwan bay. Kuang kauban sa pagtuo, isip kaabag. Dili ra pud kay masangpit. Libog naman daan. Nana gyud na mga kaigsuon no basta kauban kay mo sa pagtuo na may pagtuo kay Kristo, dali ra gyud mo siya masangpit. Basta dili lang busy. So basta maayo lang ang kahimtang siya panglawas, wala gibati, no, na mutubag din siya sa panawagan. Medyo mingaw gyud guys, no, kay cameraman duha diri wala pud kayo mga balay-balay. So mo ni diri amo ang layout tapos butahan og stick. May mga pisik ang gibutang. Okay guys, na iniabot na ni Rescue, no. Usa lang ka chat ni siya. Basta dili lang busy. Si Brother Limboy, igsuon sa pagtuo. Pero di ko musugot kay igsuon mi. Igwapo mo man siya. Tama dyan natin, no? Dyan na siya, no? Pero igsuon lang sa pagtuo kay di man pwede nga maigsuon mi niya. Gwapo kay siya. Maklaro ba niyo siya guys? Klaro na. Ay lang ko iro Adriano kay wala pa mo koy ilis kay kahapon pa ko sinina. Mga good, klaro po sa panagway po. Ang naong gani, o pagligo. Laki sa mga si Pakat nga maot kayo. Ito dito, tulo na mi, Rescue. Isa kay igsuon, no. Kana siya gitarist ni. Pianist po. Pero nagkaabag ni siya. Pero ay naman dancer og kwan, singer. Diha ra gyud siya nga portion sa pagka instrumentalist. Ginatawag nga ito instrumentalist, kaya mo siya mo gitar, iba po siya piano, pero ako siya something po gamay nga, may po mo kanta ko, tatugin siya sa 100%. 100% nga, how good siya sa mga instrument. Kabag po, may kauban po may aning tulo. Nala lang mga bisiyang kabag, usara ka chat, no, to the spot, naagin na sila, Rescue, matabang. Kumusta itong New Year, Brad? Ay, grabe ka. Oh, nalato ko sa macaroni, no? Sus, paita juga yun niya. Pait ang macaroni? Ha? Pait? Napait ka juga yan. Napait, ganas na ka pala. Nagaanog macaroni. Abi ko napait. Pero sa ba napait ang macaroni ba? Nga tamis mo ginabay. Muna nga akong New Year resolution karon biyaan ko ng mga matamis. Sama sa relasyon. Mo na hatod karon wa kay uyab kay mo biyaan. Biyaan na mga
Sabi ko din matabang na Ayun ang biyay ng mga matangis nga mga kuan, mga sitwasyon. Kay kaming tulo, pareho ra kaming tulo. Way mga uyab. Bagong tuig yan. Nag 2023 na lang kaming tulo. Tapos tama na gani, kaabag mi. Oh, diara gud mi sa gugma sa Ginoo, sa relasyon sa Ginoo. Char. Oh. Wa man may uyab sa kuan, tawhanon. Pero na may uyab. Diya sa Ginoo. Palusot na ba? Palusot na muna. Mao din among linya. Muna mga kalason sa mga kaabag. Para ingnon pod mga dili kay broken, di ba, Brad? Oh, wala tingog. Wa pa relasyon pod. Silent pod mo na itrata mo ani. Do na meron diri sa asinda ni Bro Brother Ryan Raga kay nasib kano nga nasa pangtanom diri Kakao ra pre, kakao. Kakao daw yang itanom diri kakao. So, kakao. ato na siya patabangon no kay ani man. Lisod po kay magwali-wali wa may simbahan dire. Lisod po kay mo gitar-gitar o kurente. Abi na gugmo naglaag na tong trabaho diri ay. Bagaho man ani. Ato siya pa stick kon. Out ba ni siya? Kaya po ni siya sa kingan. Expert mo po ni kamao gina mo stick mo layout. Di ba pre? Naka-shit ba ning trabaho ari ba tuig na higad ko. Oh my god. Ayun na pre. Maglain man. Sige, prepare sa mi kay amo ning i-stick dress palibot. Kao pa si Brother Limboy o si Brad Janjan. Ingon lagi singilap ana lagi. Pero bisag miwag sige diyan okay. Sa ating kulang nilo. Pagkabataan mo ba? Kasi kulang yan siya pagkabataan pre. Kasi kulang siya pagkabataan. Mamat si Samuel. Lahi nag-trip ni duha ka lahi nag-trip ni duha ka kaaba guys kay mga istoryas kinabuhi ba. You know, my real life was lahos kita sundang kita ulit sa kudods. Naputol na kung kumagkok. Terus timingan ba ta diyan nga nag-uban ta kaabag sa una diyan kay antinasyon si Dods. nga naman ako mo Kuna pa siya siwit no. Kuna siya siwit kay mutan ako niya kay mananam siya. Sige na ba? Ya pag ako po na siwit ko po na sige kuna na po niya siya man ko. Time na. magwali ko guys mo ni antig kuan so ko tig sinyas nga time na. Time na. Tayo lingaw kay miso na magkaabag ko siya. Schedule me. Schedule. Semuhan ako. Mana mga bata sa ko nga. Miren boy kana say may schedule sa kaabag. Nga naman. Iksi na inyong katapusang kalendaryo do Domingo na. Katapusang Domingo ako ana. Oo. Daghang magmanimba mga bata do. Angkol, doyo, amin ko. Ano ko nagumuang na ako naong dai bay. Pandama juga yo. Maguwang pa ko niya pero sa tanawon sa naong sa mga bata maguwang pa siya. Kag ginaangkol man siya yoyo. Daghang kay halad guys. Mana kaninat sa mga kaabag kay nagagahalat nga saging, bugas. Bugas saging. Oh, nya kumingon nga apilin pud papurga, anay purga. Purga. Oh. Indot po kay Father Chris, brother kay. Nga naman. Kato na ubanan ako siya nagsantalada. Oo. Siyempre ang matagtungod, maulang man jud din ay gihatag ka sobre nga allowance pa ba nga pangkuan niya pagdupil ana siguro. Ana ko nga, "Dre, nagihatag mo dre." Ana pa dre siya. Ayaw na. Abularyo ba to? Albularyo to mga ngap. Ay, sa altar lang, sa altar. Wala na kalay mas albularyo o ano, mas nakasapare ka. Ang pare gani ba no nga naimahatag sa mga balibad gyud. Balibad. Kaya bala mangis lang nga sakramento dili iya. Yaw sa Ginoo. Pero kung albularyo pa to manang balay, Altar lang. Ana dito diya. hindi man na sila mandawat og kwarta to ba kasi garan nagihatag na kay kondo, sukar, okay no, sukar, kape. Kuan. Pait to, nagpait. Pre budili butan sa bulsa, butan lang sa. Altar na siya. High-tech na maron ipajikas. Yung majikas ako ba, majikas na lang. Jikas tayo mo lagi ando, brother. Jikas to. Katong last nagpatambal sa kuha. Uy, nang balay ni gid. Pwede jikas na lang, jikas sa entrada ron. Oh, Online na mga kuan na bularyo dito lagi. Online tambal pag ni Ron virtual. Ang damay. Usayan na ko link sa iya niya. Yeah, man. Jikas na lang. Pila minimum. 500 lang. 500. Brato na mo, brother. Kabuang. 5 Palero ko ng punal labi. 5
Pag kumana mo anong trabaho ani, hindi ko mudawat og kwarta ni Brother Ryan sa altar ibutang. Tura altar pre. Brad. Ara. Kana ay butang sa altar. Grasya na. Gas. Pwede po na. Halad si mga kaabag. Pwede po na nga bagong tuig nga magkasalat ta kadiyot. Na ba na pag altar? Kato, pag altar dako gitu. Kilawin. Nagagwan. Kamera mang tulo na kabalo. Nay sundang to ka boka kayar kayo dali ra kayo. Dabdaban ra. Mo ni mga kauban na kung makaabag. May mga libog. Libog naman. Kanang chatan lang nimo. Taya pon. Asa lang giding. O kara ibutang ng PC. Dili mga silpin. O kara mas kara. Pila distance mo to? 3x3 ra pre. Tusok ka na mo og stick para may bawad kung asa mo bangag. Mo ni mo organist, guitarist, kaabagis, kaabagis. Isa kaabag po do. Okay kayo. Salamat mga brad. Salamat na libre ka. Oh. Dapat hindi bayad eh. Abi ko automatic na eh. Wala na dudes. Gamay ra ni mga hapit 4 ra siguro na. Daghan po silang bahin, 12 po gubok. May na 1/4. Kamarga kayo sa ito na no. Okay kayo mga kauban bay. Kaya bisag taligsik ba, di kayo mong balibad. Diba Brad? Lami ito tugtog kayo niya, pero sa ngalan nga kauban nga kaabag. Yung bangon, get. Ang tagiyas thesis, di gunit ragsilpon. Gunit ragsilpon niya, ang mga pagtawag, dili kauban thesis. Mapanoy na lingkamot o guwan, buak, na lingkamot o tao si stick. Ano yung kinabuhi sa tinood nga pagpangalagad. Diba Brad? National manggod.